Okay na? Sige. So, Papart, mga kapapart yan, may bago akong compose para kaninyo, no? Naguluhan kini og paglaom. So, bilanog ni sa dako nagtrato nga gustong nangandoy nga makaruhay ang ilang pagpuyo ug madamlang. Bisaya version kini sa parting time. Naguluhan og paglaom. Dili ta magdali ning kinabuhi kun magpalapit ning gibati pug ilang una magpailom sa gibatsag mo ayaw mansahi ang putli mong dungong haron di masakitan sangliting unani pobreng kahimtang kita mag-antos magmahal sa kalisod huwag yun tayo maampit sa'y ngayon kita maglisod maoy palapit kining atong kakuki mo kayo tagmaayo di kita magpaswabe kung di tama nagbaho di ligyod na mabuhi magtugot ang negosyo aron ta makasabi ning kinabuhi maangko ang bahan di ka na to dali kini paglaon maangko ang bahan di ka na to dali kini paglaom paglaom okay ba kayo? Di okay? Di okay? Okay kayo? Thank you so much.